morning, Siargao. Maayong buntag po kaninyong tanan. Maayong buntag, bagandang umaga sa lahat. Good morning sa atong mga viewers karon o sa atong mga commenters, reactors. Good morning, Siargao. Gikan na kan Charles Ken Mantilla. Sayo gayud ka karon, Charles. Salamat, maayong buntag kanimo din ha. Good morning, Siargao TV. Gikan na kang Renilyn Suazo, good morning po. Maayong buntag, Caraga Region. Gikan na kang Carbrex Mecate. Salamat po. Good morning, Union. Gikan na kang Noy Tulipas. Good morning, Siargao noon. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Meller Verbal. Salamat po. Magandang umaga kaninyong tanan. Maayong good morning po. Good morning kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Ilabi na sa atong mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao. Ang dapa San Isidro del Carmen, San Benito Pilar, Santa Monica, Burgos, General Luna, og sa Socorro. Maayong buntag po kaninyong tanan, magandang umaga. Good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ang serbisyo para na kanatong Pilipino. Good morning po, magandang umaga. Good morning usab sa mga silingan nato nga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur, ug ang Dinagat Islands. Good morning po kaninyong tanan. Magandang umaga, mga ka-Siargao. Aniya nasabta sa laing edisyon sa atong programa Siargao TV News para napagatod kaninyo sa mga latest updates sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, rehiyon sa Caraga, sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, o sa tibuok kalibutan. Magandang umaga po kaninyong tanan. Good morning, Siargao Nods. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Meller Verbal. Salamat. Good morning, Siargao. Gikan na kang Chris Consigna Gorillo. Salamat po. Mayong buntag, Adrian Rico Hima. Good morning kanimo din ha. Good morning, Rinalda Lala Alsong. Salamat po. Stay safe, Caraga. Stay safe, Philippines. Gikan na kang Meller Verbal. Salamat po. Mayong buntag, Siargao. Mayong buntag, Kuya G. Happy Fiesta. Mahal ko silangan. San Fernando, amping mo diha. Gikan na kang Rosie Tagod. Salamat po. Magandang umaga. Good morning, Siargao. Sir G. Gikan na kang Maria Lynn Buo. Salamat, Maria Lynn Buo. Magandang umaga po. Good morning kaninyong tanan. Happy viewing po. Dili na ta maglangan, mga ka-Siargao, atong pagasayaron karon ang kahimtang sa atong panahon. Adunay gibantayan karon, mga ka-Siargao, nga low pressure area as of 3 AM karong adlaw nga gibana-bana nga anaa sa 555 kilometers east of Infanta, Quezon, mga ka-Siargao. Southwest monsoon ang nakaapekto karon sa panahon sa Southern Luzon, Visayas o sa Mindanao, mga ka-Siargao. Samtang ang Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, BARMM o Soc-Sargen makaangkon sa mapanganuron nga kalangitan, inubanan sa katag-katag nga pag-ulan, kilat o ang pagpanalugdog tungod na sa southwest monsoon. Ang ubang dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdagom ngadto na sa madagumon o mapanganuron nga kalangitan, inubanan sa patak-patak nga pag-ulan, kilat o pagpanalugdog tungod na, mga ka-Siargao, sa mga localized thunderstorms. Hinay ngadto na sa kasarangan ang masinati nato nga pagbalod sa kadagatan. Atong makita sa atong screen na adunay gibantayan gayod nga low pressure area gawas dinhi na sa atong Philippine Area of Responsibility, mga ka-Siargao. As of 3 AM na aduna kini gibana-bana nga 75 kilometers per hour haduol sa center nga sustained winds, mga ka-Siargao. Samtang ang gustiness niini moabot hangtod na sa 90 kilometers per hour. Og ang dagan niini, mga ka-Siargao, is slowly westward, mga ka-Siargao. Makunang latest updates nato sa kahimtang nato sa atong panahon karong buntaga. Good morning, happy viewing po kang Lang Lubrio. Good morning, Kuya G, watching from Manila. Good morning usab sa mga taga Siargao noon, mga naminaw og nangita sa inyong live stream. Keep safe, Siargao noon, at sa inyo, Kuya G. Salamat po. Good morning po. Gikan na kan Leslie Abueges. Good morning. Gikan na kang Kate
Padal, salamat po. Good morning kang Leslie Porta. Good morning, happy viewing po. Susan Berte Tabacon, salamat po. Good morning Kuya G, watching from Surigao City. Stay safe, God bless. Good morning po, gikan na kang Aster na Dagani. Good morning. Shoutout sa mga Fresh, gikan na kang Melar Ocon, salamat. Good morning sa tanan from Alegria Border Checkpoint PNP, gikan na kang Gigi Andoy, salamat po. Magandang umaga. Mayong buntag, Kuya G, gikan na kang CJ Himaucha. Good morning, Charito, gikan na sa San Isidro. Salamat. Good morning, Kuya G, gikan na kang Jessa Paulino Sipe. Good morning, Siargao. Good morning, Siargao TV. My Daily TV every morning. Gikan na kang Junel Despoy. Salamat po. Mayong buntag, Sir G. Maayong buntag, Siargao. Good morning po. Maayong buntag kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Dili na ta maglangan, mga ka-Siargao, atong pag-asayron karon ang pinakaunang bahin sa atong mga balita karong buntaga. Santa Monica Municipal Police Station mihatag og hinabang sa katawhan. Mipahigayon og pangpanghatag og in-kind relief goods ang Santa Monica Municipal Police Station, mga ka-Siargao, sa pagpangulo ni Police Corporal Winston Matugas, ang Assistant PCRP and CO, kagahapong adlaw alas 2:22 sa hapon. Gihatag ang maong relief goods ngadto na kang Mr. Gorgonio Conchaulita, usa ka kabos nga pamilya sa Barangay Mabini, Santa Monica. Kini ang usa sa mga advokasya sa kapulisan karon, ilabi na sa programa niini nga Kapwa Ko Sagot Ko, nga nagtumong nga suportahan ang mga indigent families nga naapektaran sa implementasyon sa community quarantine, mga ka-Siargao. Mao kana ang latest updates sa Santa Monica Police Station. Samtang updates ubang bahin sa San Isidro, Siargao, gipailalom sa Modified Enhanced Community Quarantine. Gideklara karon sa probinsya Surigao del Norte nga ang munisipalidad sa San Isidro, Siargao ipailalom sa Modified Enhanced Community Quarantine kon MECQ sugod karong adlaw, October 6 hangtod na sa October 20, 2020. Base na sa gipagawas nga Executive Order number 20-041 Series of 2020. Samtang una na nga ang mga unang gideklara nga mga barangay nga gipailalom sa ECQ sa San Isidro magpabilin nga ECQ gihapon. Sa maong EO Executive Order, kinahanglan ang tanang katawhan magpabilin sa nagkadaiyang panimalay lamang ug bawal ang paggawas-gawas. Limitado karon ang lihok sa maong munisipalidad, ipatuman na usab ang color-coded nga mga quarantine pass nga nag-indikar sa paggawa sa katawhan, ilabi na kung mupalit kini og mga essentials. Liquor ban na, bawal ang tapok-tapok, ipatuman usab ang curfew hours, mga ka-Siargao, sa maong lungsod. Samtang natay nakuha nga impormasyon kagabi nga adunay nadugang na usab nga may positibo sa COVID-19 sa San Isidro, mga ka-Siargao. Samtang sa laing bahin, travel restrictions sa Surigao del Norte extended. Extended karon ang validity sa Executive Order number 20-039 og Memorandum Order 20-343 o ang pagbawal sa biyahe og movement sa mga passenger trips vessels sa Surigao del Norte. Sumala pa nga extended kini, mga ka-Siargao, hangtod sa October 11, 2020 base na sa Memorandum Order number 20-370 nga gipagawas karon sa probinsya Surigao del Norte. Kini nga mga protocol sumala pa aron mapakusog ang mga existing COVID-19 measures ug aron usab mapugngan ang pagkailap sa COVID-19 sa atong probinsya Surigao del Norte. Good morning po, magandang umaga. Happy viewing po sa atong mga viewers karon. Good morning kaninyong tanan. Good morning kang Jessa Paulino Sipe. Salamat po, magandang umaga. Good morning Junel Despoy. Salamat, magandang umaga sab. Mayong buntag Sir G, mayong buntag Siargao, gikan na kang Bausol Jen. Salamat, magandang umaga po. Good morning po, gikan na kang Nana Calumpiano. Hi, shout out po watching from Israel, gikan na kang Joe Plaza. Salamat po. Good morning.
Good morning, stay safe, Siargao noon. God bless us all. Gikan na kang Jain Andrea Glimane. Salamat po, magandang umaga. Good morning, Kuya G, watching from Occidental Mindoro. Stay safe all. Gikan na kang Rosie Tagod. Salamat po. Maradyaw na buntag, Kuya G. Maradyaw na buntag, Consuelo. Og General Luna, ingat kitang tanan. Salamat. Gikan na kang Tata Manazone. Salamat po. Shout out sa mga taga Malimuno. Good morning po. Good morning mga taga sa mga taga Kapungka. Gikan na kang Meller Ocon. Good morning po. Magandang umaga. Shout out watching from Magsaysay, General Luna. Gikan na kang Luel Congreso. Salamat po. Good morning po, watching from Socorro. Mga taga Socorro, good morning kaninyong tanan. Maayong buntag po, Aliyah Rivas Sangko. Salamat po, magandang umaga. Good morning po, gikan na kan Teddy Buo. Salamat, magandang umaga po. Maradyaw na buntag, Kuya G. Gikan diri sa Suemco Alegria. Mark Vincent Portillo. Salamat, Mark Vincent Portillo. Jake Bolido, good morning, Siargao, Surigao, and neighboring provinces, amping tanan. Yes po, amping kitang tanan. Good morning, taga Siargao, pa-shoutout, Kuya, gikan na kan Jerilyn Montilla, o kang Jairon Orito. Good morning po, magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan. Samtang, sa laing bahin sa atong mga balita, karong buntaga, komendasyon, gihatag sa kapulisan sa atong probinsya, Surigao del Norte. Gipahigayon kagahapong adlaw mga kasyargaw ang pinakaunang Monday flag raising ceremony ni Police Colonel Noel Espinoza, ingon nga officer in charge sa Surigao del Norte Provincial Police Office dito na sa headquarters ni ini sa Surigao City. Sa maong flag raising ceremony, nakadawat ang mga deserving nga mga kapulisan o komendasyon gikan na sa mga accomplishments nga nahimo ni ini. Nahimong awardee mga kasyargaw si Police Lieutenant Colonel Glenn Sampaga sa Dapa, kang Police Lieutenant Colonel Nasruddin Tayuan sa Intelligence and Drug Enforcement Unit Officer, Police Lieutenant Colonel Christian L. Raffles, ang Chief of Police sa Surigao City Police Station, Police Major Elsa Montenegro, Police Captain Joveric S. De Capaya, lakip na usab si Police Captain Robin John Combo sa Tubod Municipal Police Station, Police Captain Florence Pacleb gikan na sa Higakit MPS, Police Chief Master Sergeant Maximino Cuadra sa Finance PNCO. Ang maong pagpanghatag og komendasyon o flag raising gihimo alas 8:30 sa buntag dito na sa Surigao del Norte Provincial Office sa Surigao City, mga kasyargao. Samtang sa laing bahin sa mga balita karong buntaga, 14 ka COVID-19 case na dugang sa Surigao City, usa ang patay ni ini. Nadugangan karon mga kasyargao og dugang 14 ka bag-ong COVID-19 case ang Surigao City. Base na sa gika-report sa Department of Health Center for Health Development Caraga kun DOH-CHD Caraga kagahapong adlaw. Samtang usa ka 56 years old nga babae ang namatay sa Surigao City tungod na sa komplikasyon sa COVID-19. Ang detalye atong pagatan-awon mga kasyargao. As of October 4, 2020, we have 42 new confirmed positive COVID-19 cases. For area of distribution, we have 7 cases from Agusan del Norte, distributed in the following municipalities: Nasipit 2, Buena Vista 1, Carmen 1, Las Nieves 1, RTR 1, and Santiago 1. We have 2 cases from Cabadbaran City, from Barangay 2 and Barangay 5. We have 1 case from Bayugan City, 5 cases from Surigao del Norte, distributed in the following municipalities: Malimono 2, San Isidro 2, and Pilar 1. 14 cases from Surigao City, distributed in the following barangays: Taft 5, Washington 3, Cagniog 2, Rizal 2, Lipata 1, and Luna 1. 2 cases from province of Dinagat Islands: Libho 1, San Jose 1. 3 cases from Tandag City, from Barangay Bungtud 2, Telahe 1.
5 cases from Mangagoy, Bislig City, and 3 cases from Butuan City, 2 cases from Barangay Limaha, and 1 case from Villa Cananga. For classification of cases for areas with local transmission, we have a total of 31 local transmission cases, wherein 18 are new LT cases, 2 close contacts of a previously confirmed case, 10 healthcare workers, 1 frontliner. For other areas and for other classification, we have recorded 3 with travel history to an area with local transmission, 1 close contacts of a previously confirmed case, 2 healthcare workers, 2 frontliners, and 3 cases with no travel history to an area with local transmission nor exposed to a COVID-19 case. For status of condition, 18 are asymptomatic and 21 have mild symptoms and 3 severe. As of October 4, 2020, we have 5 COVID-19 related deaths, wherein 3 are from a previously confirmed case. The first death case is a 56-year-old female from Surigao City with no known comorbidity, onset of cough and difficulty in breathing on September 23, admitted on September 28, but died on the same day. The second death case is a 75-year-old male from Bislig City and hypertensive, onset of cough, shortness of breath, loss of taste, and fatigue on September 26, admitted on September 28. However, due to complications, the patient died on October 1, 2020. The third death case is a 65-year-old male from Bislig City and hypertensive, onset of fever, cough, sore throat, and colds on September 27, admitted on October 3, but died on October 4, 2020. The fourth death case is a 57-year-old male from Butuan City with no known comorbidity, onset of cough and colds, loss of sense of smell and diarrhea on September 24, admitted on September 28. However, due to complications, the patient died on October 1, 2020. The fifth death case is a 73-year-old female from Butuan City and hypertensive, onset of cough and shortness of breath on September 24, admitted on September 28. However, due to complications, the patient died on October 3, 2020. As of October 4, 2020, for Caraga cumulative COVID-19 cases, we now have a total of 1,569 confirmed cases, 543 recoveries, 963 active cases, and 63 deaths. Mao kana ang report mga kasyargaw. Kabahin sa mga report usab, ana-ana sa kinatibuk ang 56 ka confirmed case ang naitala na karon sa Surigao City. 31 niini ang nag-active cases og 20 na ang naka-recover. Samtang ana-ana mga kasyargaw sa 5 ka buok ang namatay sa Surigao City. Base na sa report sa Department of Health CHD Caraga, mga kasyargaw. Good morning sa atong mga viewers karon. Maayong buntag po kaninyong tanan. Happy viewing po. Good morning kaninyong tanan mga kasyargaw. Good morning taga Siargao. Pa-shoutout kuya. Gikan na kan Jerilyn Montilla. Salamat po. Maradyaw na buntag mga bumbero sa General Luna. Kuya G, gikan na kang Aging Subayno. Salamat kanimo Sir Aging. Salamat po. Shoutout taga Navarro, Tubahon, Dilagat Islands. Gikan na kan Jayrun Orito. Salamat po. Magandang umaga. Good morning usab kang Fe Kongreso. Good morning safe. Ilabi na sa Santa Fe, General Luna. Salamat po. Magandang umaga. Good morning watching from Saudi Arabia. Good morning po. Salamat. Gikan na kang Jenny Lu. Salamat po. Magandang umaga. Good morning Kuya G from San Juan, Surigao City. Gikan na kang Raven Villasiana. Salamat po. Shout out Kuya kang Eyang from Socorro, a strong woman. Gikan na kang Meller Verbal Ocon. Salamat po. Magandang umaga. Good morning Kuya G. Good morning Siargao. Gikan na kang Yuel Nogalisa. Salamat mga taga Burgos diha. Good morning. Magandang umaga kaninyong tanan. Good morning usab kang Hana Kalumpiano. Good morning po sa mga taga Zamboanga del Sur. Salamat po ulit. Gikan na kang Nana Kalumpiano. Sorry.
Nana Calampiano. Salamat po. Good morning po. Pa-shoutout po sa taga Banban, taga Naan, Surigao del Norte. Daghang salamat. Gikan na kang Romjan Aligado. Salamat po. Magandang umaga. Good morning, good night kang Joe Plaza. Good night na sa ila. Salamat, Joe Plaza. Salamat. Good morning, happy viewing po kaninyong tanan. Beng Taon, good morning sir from Dapa. Gikan na kanimo. Good morning usab kambing kay Chi. Salamat po, magandang umaga. Good morning po, pa-shout out from Malinaw GL. Gikan na kang Gunilin Ortizilio, Barolyezitizo. Gunilin na lang. Happy birthday po. Magandang umaga. Good morning, sir. Watching from Dapa. Yes, salamat po. Magandang umaga. Kang Norma Manalo, salamat po. Good morning, Kuya G. Pabati sa ako ang igsoon na si Marilyn Dolor. Diyan na sa Abad Santos. Magamping ka palagi diya. Gikan na kang Norma Manalo. Salamat po. Shoutout mga kasyargaw, Sir G, amping kamo didon tanan. Dapa at God bless us all. Gikan na kang Lenny Buo. Salamat po, Ma'am Lenny. Janeline Saludes, good morning Kuya G. Labi na sa taga Barangay Buhing Kalipa. Yes po, good morning po. Good morning Kuya G, watching from Kuwait. Gikan na kang Roslyn Sumando. Good morning, shoutout sa mga pulis sa Socorro. Laban lang, gikan na kang Meller Verbal. Salamat. Good morning Kuya G, Siargao TV, keep safe everyone. Gika na kang Maria Len Ahok, salamat po. Good morning to all. Gika na kang Linet Mehong, salamat po, magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita karong buntaga. Surigao del Norte nadungagan og 5 ka COVID-19 positive. Nadungagan karon og 5 ka COVID-19 positive case ang probinsya Surigao del Norte. Base na usab kini sa butyag nato nga report gikan na sa DOH Caraga mga kasyargaw. As of October 4, 2020, ang maong nadugang nga mga COVID-19 case duha gikan sa Malimuno, duha gikan na usab sa San Isidro, usa sa Pilar. Sa kinatibuk-an, ang atong probinsya nakatala na og 149 RT-PCR confirmed case mga kasyargaw, including na niini ang naitala sa Surigao City. 104 ang nakarecover na, samtang 5 na ang namatay nga gikan mismo sa Surigao City. Nakagraduate na sa pag-quarantine 17,188 mga kasyargaw. Ang suspected cases 65, probable cases 103, ug ang persons under monitoring 1,444. Ako na latest update sa COVID-19 monitoring report nato sa Surigao del Norte. Samtang DOH nakadawat og donasyon. Nakadawat karon si DOH Secretary Francisco Duque III og nagkalain-lain nga mga health commodities nga gidonar karon sa World Health Organization kun WHO. Giturn over ni WHO Country Representative Dr. Rabindra Abiyasinghe ang $3.1 million nga kantidad sa mga personal protective equipment nga gilangkuban sa 230,900 pieces nga medical gowns, 405,000 pieces nga KN95 masks, 187,800 pieces nga face shields, 159,514 pieces nga goggles, 489,000 pieces nga pair sa gloves, o 1,600,000 pieces nga surgical masks. Gihatag usab sa WHO ang 350 units nga oxygen concentrators mga kasyargaw. Kini nga mga donasyon parte sa humanitarian aid donation sa World Health Organization ngadto na sa Pilipinas. Ingon nga COVID-19 response niini base na sa global allotment sa WHO headquarters. Kini nga mga nadawat karon sa DOH i-turn over sa Office of the Civil Defense o OCD nga naatasan na mag-account o mag-distribute sa mga medical equipments mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates nato sa DOH karon mga kasyargaw. Samtang trust rating ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ana gihapon sa 90%. Ana gihapon sa 90% mark ang trust rating karon ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte
bisan pa na kita karon sa pandemya. Kini nga survey gipahigayon sa Pulse Asia niadtong September 14 hangtod na sa September 29, 2020 nga sumala pa 91% ang total trust rating sa atong Pangulo. Base usab sa mga survey, nakakuha karon og 50% trust rating si Vice President Leni Robredo, samtang 79% ang kang Senate President Tito Soto og 67% kang House Speaker Alan Peter Cayetano. Mao kanang latest updates mga kasyargaw sa panggamhanan nato dito na sa Manila. Samtang mga kasyargaw, ang atong gamay lamang na horoscope alang na kaninyo. Sa Aries mga kasyargaw, kinahanglan dunay extra details ang work. Diplomatic approach ang himuon sa sensitive na kauban. Maglikay sa away. Walay numbers o lucky numbers karon og lucky colors. Sa Taurus, interesting ang imong splendid opportunities sa business. Exciting to go after sa imong handurawan. Malipay ka sa results. Lucky numbers 16, 54, 33, 25. Lucky color blueberry. Samtang sa Gemini, excited ka maghimayon ang travel o mahinayon ang imong travel. Best social efforts nimo ang maghatag og helpful people. Sensitive ang imong client karon. Walay lucky numbers ug walay lucky colors karong adlaw. Sa Cancer, exciting ang imong social event. Ayuhon paghimo sa details sa project. Ayaw pagpanghangbog karon. Walay lucky colors ug walay lucky numbers karong buntaga mga kasyargaw. Mao kana ang upat nato na horoscope karong buntaga. Naapay laing upat sa mga sunod na mga bahin sa atong mga balita mga kasyargaw. Good morning po sa tanan, maayong buntag. Mayong buntag kang Roslyn Sumando, salamat po. Good morning watching from Thailand. Good morning po, gikan na ka Meller Ocon, salamat po, magandang umaga. Good morning Kuya G from JB Bake Shop. Gikan na kang Renelyn Tormento, salamat po. Pa-shoutout, gikan na kang Jun Jeriel Galgo, salamat po. Good morning, shoutout Barangay Cambas Ak, salamat. Gikan na kang Che Gabutero, salamat po, magandang umaga. Sa tanan nagpa-shoutout, shoutout ka ninyong tanan, magandang umaga po. Good morning to all, Lynette Mehong, salamat po, magandang umaga. Good morning ka ninyong tanan. Mayong buntag po. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita karong buntaga. Klase, formal nang giablihan kagahapong adlaw. Formal nang gideklara kagahapong adlaw ang pag-able sa klase ni DepEd Secretary Leonor Briones uban ang mga opisyal sa maong departamento sa gobyerno aron na makumusta usab ang mga magtutudlo, ginikanan ug mga estudyante. Atong paminawon mga kasyargaw ang mismong opening statement ni Secretary Briones ug ang mensahe usab niya. Today, we celebrate a great victory. We declare our victory over COVID-19, the destroyer of our lives, the destroyer of our economy, and of our way of life and society. But we will not allow COVID-19 to destroy our children's education and their future. Today, 24,753,906 learners, supported by nearly 50 million parents, grandparents, yayas, kuyas, ates, and 866,512 devoted and self-sacrificing teachers, plus our division superintendents, our district supervisors, our heads of schools, regional officials, and central office executives. All of us are participating in the opening of classes this 5th
day of October 2020. Whatever challenges we are facing, education must continue. Education cannot wait. Our learners cannot wait. We continue with the process so we can give hope and continuity and contribute to the normalization of activities and growth of our learners in our country. Today, October 5, 2020, we open our schools. Today, we claim victory over the destroyer, COVID-19. Let our classes begin! Mao kato mga kasyargaw, ang pamahayag mensahe ni DepEd Secretary Leonor Briones nga nakadaog kita bahin na sa COVID-19. Ilabi na karon nakapahigayon ang mga estudyante ang mga magtutudlo og klase bisan pa virtual kini karon mga kasyargaw kay wala man gitugutan ang face-to-face classes mga kasyarga. Good morning Kuya G from Cavite, taga San Benito sila tanan, gikan na kang Editha Francisco. Good morning po. Good morning, pa-shoutout kay Kuya Raniel Arsena o kan Captain Bernadita Arsena. Salamat po, gikan na kang Leslie Porta Buegis. Salamat po. Magandang umaga. Good morning, Maria Len Ahok. Salamat. Ilabi na sa mga taga Santa Cruz Placer. Salamat po. Magandang umaga kaninyong tanan. Happy viewing po mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga horoscope karong buntaga sa Leo, delightful ang imong focus sa private issues. Inspired ka sa work, daghang mahuman nga project. Lucky numbers 20, 22, 20, 31, 35, lucky color baby pink. Samtang sa Virgo mga kasyargaw, slow ang pagsugod karon, daghang mahumang na production. Ang nahimo-nimo nga surplus sa sales kota karon mga kasyargaw. Lucky numbers 19, 25, 37, 48. Lucky color dollar green. Samtang sa Libra, deeper ang imong feelings sa romance. Ready ka maghimo og testing commitment. Mag-enjoy sa kalingawan karon. Samtang sa Scorpio, exciting og unpredictable changes ang naa sa imo sa work. Ang imong schedule na usab without notice, ayuhon ang pag-adjust sa kaugalingon. Kana mga kasyargaw, ang lain nato nga upat ka horoscope na apay pinakaulahing upat human sa mga pipila ka mga balita nato dinhi na sa tong programa Siargao TV News. Samtang mga kasyargaw sa balita sa segment nato sa sports, NBA World gidayig si Jimmy Butler. Gidayeg karon mga kasyargaw ang nahimong performance karon ni Jimmy Butler human nga makadaog ang Miami Heat sa Game 3 batok na sa Los Angeles Lakers sa score nga 115-104. Sumala pa nga kini ang usa sa mga memorable og big career high karon ni Butler tungod kay nakakuha kini og triple-double nga performance. Nasairan nga 40 points, 11 rebounds og 13 assists ang nahimong performance karon ni Jimmy og congratulations sa Miami Heat. Mga Miami Heat fans din ha, congratulations kaninyong tanan. Mao kana latest update sa atong sports karong buntaga mga kasyargaw. Samtang sa mga horoscope dugang nato mga kasyargaw sa Capricorn, dunay extra expenses ang imong travel. Ayaw pag-shopping sa daghang tao. Ampingan ng credit card. Lucky numbers 19, 27, 41, 53. Lucky color coffee brown. Samtang sa Sagittarius, easy going ka sa work karon. Maglikay sa mga clerical nga sayop sa documents. Ayuhon ang imong pagsunod sa fitness program. Samtang sa Aquarius, surprise romantic development ang magpalipay sa imo. Ayuhon ang trabaho sa imong job responsibility. Mag-try ka og mag-save para sa imong future love. Samtang sa Pisces, progressive ang imong job. Effective ang imong pag-talk
sa imong boss maglikay sa sobra nga gastos. Mao kana mga kasyargaw ang atong mga horoscope karong buntaga. Unta na makahatag kini og giya mga kasyargaw para sa pag-abot nato sa atong success. Pagreet ko happy birthday sa ako brother nga si Jomar Enoch. Belated happy birthday sa ako papa. Og advance happy birthday sa ako brother Rocky Boy Enoch. Greetings from Jennifer Madelo. Good morning po, magandang umaga. Happy birthday sa tanan. Baka naman. Good morning, shout out diri sa Cagjano Claver, Surigao del Norte, sa Mabutan Barangay Captain Honorable Luz Orbistondo Marianito og ija mga buutan nga mga kagawa. Ika na kang Reynaldo Alburo, maayong buntag po. Og uban usab kang kagawad Arceli Alburo, Charito Sinday, Zerda, keep safe mga kasyargaw og sa taga barangay Cagjano Claver, kang kagawad Ladroma, kagawad Alara, salamat kagawad Lopez. Mao kana mga kasyargaw. Salamat, magandang umaga po. Samtang mga kasyargaw sa COVID-19 update sa atong nasod Pilipinas karong buntaga. Ang atong nasod Pilipinas mga kasyargaw nakatala na og total COVID-19 case mga kasyargaw nga 324,762, 45,799 niini. Ang active cases nakatala og dugang 2,291. Sulod lamang sa 24 oras, 273,123 ang nakarecover na. Samtang mga kasyargaw, ang nangamatay 5,840 na mga kasyargaw. Mao na ang latest updates nato sa COVID-19 sa atong nasod Pilipinas. Samtang mga kasyargaw, 80 days na lang, Pasko na! Motokar na usab mga kasyargaw ang pagkapaskuhan. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive a King. Let every heart. Mao kadto mga kasyargaw ang atong countdown sa Kapaskuhan. 80 days to go. The Christmas is coming mga kasyargaw. Unsay plano, unsay mga handa bisan pa sa pandemya, syempre naagihapon ang presensya sa atong Ginoo ilabi na siya na tao kanang adlaw. Ampo kita mga kasyargaw nga mawala na gayod ang COVID-19 sa atong nasod Pilipinas. Good morning diha na sa San Benito, kang Emmanuel Menil, gikan na kang Bobong Vallejos. Salamat po, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargaw. Dinhi na lamang ko kutob mga kasyargaw, hangtod sa sunod nato nga panag-uban dinhi na sa programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran sa Siargao Island, Surigao del Norte, Caraga Region, o sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, o sa tibok kalibutan. Kini nyo nagalagad sa live stream karon, Kuya G. Muingon kaninyong tanan mga kasyargaw, pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. Good morning po kaninyong tanan.